kulang ani ba? Kulang man kahoy. Mo ang ulit kulungan ang mga manok kay pas na daghanag kawatan diri eh. Street trabaho ta kayo, galing lang way ka pares. Tanawon sa nako tog basik na pay sobra ditong kahoy. Asa man ta? Ungot ang itlog ba kay daghang ginag itlog dia ah. Wala pa may diri, bising na sa pigas. Uy, gamay naman lang ning tangkong para ugma. Wa na ko ikapalit ani. Ano? Wa ko'y baligyas palingki oy. Ato sa kaululay. Ano man lang dahil ni nabili. Wala lang akong i-brace dito. Wat man kabok, tama na na. Naitlog diri o daghan diri. Oo, daghan na oy. Kaon na to na. Sige.